Nagubang flood control project sa Zone 2A, Barangay Pagatpat, Cagayan de Oro City, human makankan sa tubig baha Domingo sa gabi. Kinspeksyon dayon sa mga barangay officials ang proyekto sa lugar ug para nila huyang ang pagkahimo sa proyekto. Kani nga miliki nagisatawan karon nga lumpag na gyud. So atong tanawon sa atong video and hopefully it will reach agencies concerned, no, and sa contractor ani nga ang tubig buhaton, and probably the government will no, saan siya will act on it. One of the nga pwede imbestigahan kay Ginoo ko nga imbis na lipay ng mga katawhan kay naprotektahan na ang ilang kaptangan, ang kinabuhi ug mga ang komunidad, pero tanawa gud niyo magprotekta pa ni. Tuig 2019, gisugdan ang pagtrabaho sa proyekto ug na turnover pagka tuig 2020. So makita nimo sa ubos, no? Diri daan, no, ga-crack na ni mo na ilang takluban, no? Ilang trabaho to niya agi. And gani, oh. Oh, nanaw mo na ilang takluban, no? Tanaw, no? Oh, hey. Oh, mo na siya. No? Ipakulang, no? No, ni. Dili kini ang unang higayon nga nahugmak ang flood control project kaniadtong tuig 2021. Nadaot sab ang flood control sa lugar ug natrabaho ra sab dayon. Apan tungod sa pagkaguba og balik, nadiskubrihan ni noon nga walay gigamit nga kabilya sa paghimo sa flood control. Sagad yuta og mga batura ang gigamit sa pagtrabaho. Ana sa 200 to 300 meters ang gitas-on sa flood control project ug 65 meters nini ang nadaot. Nagpadala na og sulat ang Barangay Pagatpat sa DPWH mahitungod sa nahitabo ug ginahulat na lang ang tubag sa ahensya alang sa himuong aksyon. Hopefully it will be addressed, no, kay delikado, and natay letter ani sa DPWH, no, katong first time nga nay mga cracks ani nga nagtrending, and unfortunately walay tubag ang DPWH office sa ani nga request nato sa atong konseho kay gani manita taog sakto nga opinion gikan sa ilang opisina kay lagi sila nakabalo. Gikordon na ang lugar. Giabisuhan ang publiko nga likayan una ang pag-adto sa lugar aron malikayan ang posibleng disgrasya. Kay basin og mudahili na sab ang yuta nga gidapatan sa pundasyon sa proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.